Nagduha-duha si Tomas. Juan Kapitulo 20 versikulo 24 hanggang 29. Si Tomas nga gitawag nga kaluha, nga usa-usab sa 12 ka mga apostoles, wala didto sa pag-abot ni Jesus. Busa gisultihan siya sa iyang kauban nga mga sumusunod nga nakita nila ang Ginoo. Apan miingon si Tomas kanila, gawas kon makita ko ang agi sa lansang sa iyang mga kamot, ug masulod ko ang akong tudlo sa iyang mga samad, ug masulod ko ang akong kamot sa samad sa iyang kilid, dili gayud ako motoo. Paglabay sa usa ka semana, nagtigom pag-usab ang mga sumusunod ni Hesus sa balay nga ilang tigumanan, ug kauban na nila si Tomas. Gitrangkahan nila ang mga pultahan sa balay, apan misulod na usab si Hesus ug mitindog didto sa ilang taliwala. Miingon siya kanila, ang kalinaw maanaa kaninyo. Dayon miingon siya kang Tomas, Tomas, dali, tanawa ang akong mga kamot og isulod ang imong tudlo sa akong mga samad. Isulod usab ang imong kamot sa samad sa akong kilid. Ayaw na pagduha-duha, tuo na hinuon. Miingon si Tomas kang Hesus, Ginoo ko ug Dios ko. Miingon dayon si Hesus kanya, motuo ka na ba karon kay nakita mo na ako? Bulahan ang mga tawo nga nagatuo kanako bisan wala nila ako makita.